everyone. So, mga gihapong grupuhan, no? Tulo. Sukani. So, it's a holiday. So, pahimos lang na itong holiday. Labong na aning taga Misamis Oriental. So, ato may maniuto sa floating resto sa Loay. No, mag-river tour me. Among i-meet and greet ang mga Ati Tribe dito sa Loay. See you! Okay. Nara mga feeling turista. Latte, ganang. Basta yan na ang klase. Oh, gani. Okay. Coffee. Ano sa taon na? Okay. Okay, so ari mi sa Rio Verde Floating Restaurant. Okay. Okay. Watch your step. Okay, so nga na din siya. Ay, dili ba o atong sakyan? Busy na ba? Okay, kato. Sige. Ay, abi ko kaning o nga. Dili din ni mao. Lagi. Nami sa Rio. Okay. Careful. Masyat bitaw. Okay, so naami diri. Lagi. Tulo. Gi ko sa laki. Ato. Kitong Balihog ko. Tulo ka buak. Asa ta? Where? Ato ta. Okay, good afternoon to our guests. Welcome aboard at the Rio Verde Floating Restaurant, Bohol. Enjoy and you have a great day ahead. Mao ni ang menu for the day. Karong adlaw mao ni ilahang giserve sa paniod to buffet sa Rio Verde Floating Restaurant. Dinhi sa Loay. Poblacion man siguro ni. Poblacion Loay, Bohol. Okay. Bastante naman po ang food. Okay, at least daghang utan-utan napay sabaw. So, okay, kapili na dito sa kong food ana gusto man kanon ng crabs. So, kasi nato kanon ng crabs kay madugay ta ana. Alkansita sa hungit. Puso sa saging, nangka. Okay. Oh, ha? Vegan o vegan? Wow. Katong turtle akong gusto sakyan. Okay, so money ang view samtang nagniudto no, nagtake mig lunch sa river. Okay, while floating on a river.
So it's a floating restaurant, and the view is very refreshing. Puro green. Hasta ang river is green. Ning reflect ang mga kahoy. So we need to say it's fresh na fresh air. Well, thank you, have a short break. And sa welcome unahan to na ang Ati Ati Tribe. So, wala jud ko kabalo or nakalimot lang jud ko og from where gina Ati Tribe gika, no? Anong nahitapon is dinhi sa Loay. So ako pa na i-research. In the meantime, atos lang i-enjoy ang performance o kanang magkika-lubog ta, no? Sa mga ati. O apil ta ang ilahang sayaw-sayaw. Hindi ka dunggo na ani, okay? Ikuan na ang damyo. Iikot na ang damyo para pwede na makasulod nga to sa mga pwede man na-approach ang personal. Sulod ka dito for tutorial and show. Pwede ra ka mo apilog sayaw nila, no? Sa kanang souvenir ba, picture, sayaw gamay, mana na. At least nahibalag mo sila, no? Hindi pa yan po nahibalag ng tribo. Sa mga tribo, sa tribo sa mga One, two. It's okay. Okay, so after sa Ati Tribe, padulong na balik, no, dito sa main gyud nga kuan, no, dunggoanan dito sa among gigikanan. Mabalik mi dito, and this view again is very refreshing, no? Refreshing kaayo ang view ani. Medyo humid siya, medyo init, pero carry ra, no? Naapoy mga kuan. Makita di dito, no, ang simbahan sa Loay. So makapit ta dito later. Hopefully makahapit, no? So mao ni ang padulong na pod sa amo ang gigikanan katong dunggoanan gyud sa floating resto, no? Makita din ha ang bridge. Okay? Maklaro na ang Loay Bridge. Bag-o din na siya nga bridge. So kay namdo mo diay trahedya ana, no, before na siya na open ang old bridge ning bigay. Okay, so kaning floating restaurant, makalingaw baya pud, no? Ani ka maniod to maskin local ra ka. Okay, so wala jud gatuo ana nila ba nga taga Bohol rami. Dili man in taon pud mi kapunay makasakay ani, kapunay kaon ani kay tudyoon man pud ni. Mo ang kung mo anhi dinhi mo biyahe pa mig ladyo at least more gikan sa amoa mga 30 kilometers ni gikan sa amoang balay, and tudyoon gyud ni siya anhi. And bahala og mga lokal mo kuan gud pud ta, no, wag maging dayuhan sa sariling bayan. Mo enjoy gud pud ta kung say mga ika-offer nato, no, sa atong kaugalingong lugar, kay it's a way of educating ourselves also on the places
nga pagabisitahon sa mga turista. Kay ikahibalag ta sa laing lugar og kuan mayong Bohol. Uy, Bohol sikat. You know this and that. Nya magnganga ka kung wala ka na experience, no? So from time to time ato gid pong experienceahon og unsa ang mahimong turista maskin naara ka sa imuhang tugkaran, no, imuhang suhituhon og unsay naa dinha. Maayo pod maka lipay pod maka stress, it's a stress reliever kaning dagat river, no. Kalma kayang river karon na maayo kay siya and makapakalma sa atong mga stresses away ani, na it's a good thing to unwind from time to time. Kay you know na bawal ang stress. Hindi pwede ang stress sa buhay natin. Especially me, cancer patient, bawal ang mga stress. So mag-distress pud ta panagsa. So nanaog na jud ang mga feeling tourist, no. And enjoy me sa amo ang lunch floating restaurant ani sa Rio Verde Floating Restaurant diri sa Loay, Bohol, no. Poblacion, I think. Poblacion Ubos, Loay, Bohol. And padulong na pud mi diri sa entrance. Pero naamay mura og Tinikling. Sumo-join sad mi anang Tinikling. We had fun relearning the Tinikling. So we used to dance the Tinikling sa mga bata pa kaming medyo pila naman katuig ang nila pa pila na kadekada, no. So it's a good thing nani siya diri o niya dili kayo siya tantong busy. So nagpudlo may ani niya mga basic na steps, no, Tinikling. It's a part of our culture. It's a national dance, Tinikling. So every Filipino should know how to dance the Tinikling. Hindi pa paglalim. Kay kung mahinang biya po na, kay masayo ka o ka ng tikang-tikang, maipit jud ka, no? Makaipit ng kawayan, sakit pa dyan po. So kami kay medyo dili pa man siya, no, wala mo mga ulaw man ang ubang turista diha. So gara-gara jud ko puputudlo din ang dapita kay dili kaya kanunay ta naay opportunity nga ingon ani. So mo na trying hard si Anggors, trying hard na maka-learn og Tinikling. Okay, so very patient kaya po siya nga motudlo nako. O salamat ay pud kayo ng instructor, nakalimot ko og kung ano pangatana si Angan. Turuan ko niya, very patient ka teacher. Salamat yung kaayo. Kaya naka-experience ko balik sayaw ani Tinikling. Sa ga-ikling. Ki puso nga lantern. Okay, so like what I said, naami sa Rio Verde Floating Resto in Loay, Bohol. Okay. So, di jud makompleto amo ang Loay visit, no, kung di jud mi maabiba aning kuan Santissima Trinidad. Santissima Trinidad ba ni? Oh, Santissima Trinidad Parish, no, diri sa Loay. So mao ni ang Loay Church. Okay, nakuan po ni siya atong pag-earthquake pero na okay na. Mao ni siya ang bag-ong facade, no, bag-ong na bag-o na gyud kay nahagbong mo gyud ang raog triangle, nahagbong na paglinog karon na okay na. So mabiba sa may Santissima Trinidad. Okay, so kani nga tower, kaning belfry, wala dyan siya naunsa pag linog, kana ra iyang front. So this is Loay Church, anyo 1822. Okay.